Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Higala igsuon, kumusta no usab kamong tanan? Kumusta ang atong kinabuhi? Tuguti nga mo-share ko sa makadiyot lang kaayo bahin ini mga pulong nga puno sa kaalam. Tungod kay kinigikan man ni Haring Solomon nga pinili og gitugahan sa labang makagagahom ug usa ka malantip kayong salabutan ug maoy giila nga labing maalam sa tibuok kayutaan sa kalibutan. Ato kini mabasa sa balaang kasulatan kon Biblia. Kung aduna kamoy Biblia diha sa inyong duol palihog, ablihi kini og pangitaa ang Ecclesiastes chapter 12. Usbon ako, Ecclesiastes chapter 12. Ablihi ninyo palihog, pangitaa gyud ang Ecclesiastes chapter 12. Kung wa man kamoy bala ang kasulatan, naghangyo lang ako kaninyo nga paminawag yung kini pagayo. Tungod kay ang gipasabot niini mao kitang tanang mga tao. Musugot kita og dili apan matiguang mangyud kitang tanan kun dili sayo nga mga matay. Palihog andama ang inyong kaugalingon sa pagpaminaw nining pulong sa Dios. Ecclesiastes 12:1. Hinumdumi karon ang imong mamumugna diha sa mga adlaw sa imong kabatan-on samtang ang daotang mga adlaw wala pa moabot. Ni ang katuigan nagkaduol sa diha nga ikaw muingon, ako walay kahimuot diha kanila. Ecclesiastes 12:2. Samtang ang adlaw o ang kahayag o ang bulan o ang mga bituon wala pa mungit-ngit, ni ang mga panganod mubalik human sa ulan. Ecclesiastes 12:3. Sa adlaw sa diha nga ang mga magbalantay sa balay mukurog ug iyukbo sa kusgan nga mga lalaki ang ilang mga kaugalingon ug ang mga tiggaling muhunong tungod kay sila diutay na ug kadtong mutambo sa mga bintana mungit-ngit. Ecclesiastes 12:4. Ang mga pultahan pagasirad-an diha sa mga dalan sa diha nga ang kasaba sa paggaling mahinay ug siya mubangon sa tingog sa langgam ug ang tanang babay sa musika igapaubos. Ecclesiastes 12:5. Usab sa dihang sila mahadlok ni nang mahabog ug ang mga kahadlok maanaa sa dalan ug ang kahoy nga almon mulipang ug ang apan-apan mahimong usa ka palas-unon ug ang tinguha muhunong tungod kay ang tao nagaadto sa iyang walay katapusang panimalay ug ang nanagsubo mulibot sa kadalanan. Ecclesiastes 12:7. Unya ang abog mubalik ngadto sa yuta ingon sa kaniadto ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios kinsa mihatag niini. Og niya ang panapos sa libro Ecclesiastes 12:13 nag-ingon, paminaon nato ang panapos sa tibuok nga hilisgutanan. Kahadluki ang Dios ug bantayi ang iyang mga kasuguan kay kini ang tibuok katungdanan sa tao. Ecclesiastes 12:14. Maunay kuyaw kung dili kita andam ug wa masayod sa kamatuoran tungod kay matod pa dinhi kay ang Dios mudala sa matag buhat ngadto sa paghukom uban sa matag tinago nga butang bisan kini maayo o bisan kini dautan. Higala igsuon, kini ang labing ubos ninyong higala sa kahanginan. Fermin Colyantes Gomez. Higala, niya ang labing unang adlaw ni bag-utang sugilanon. Tiguang! Hello, Ginoo ko! Ginoo ko! Oh, Greg! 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 Dugo! Nagkaroon ko na ng dugo ah!
Dali! Tanong ka na ako sa ospital, day! Tanong ka na ako sa ospital! Oo niya lang among plate sa imong tricycle, Jun. Ay, may problema. Alam plite, Greg. May problema. Dali. Ikuan, dali rin mo asawa sa emergency, dali na. Oo, salamat ka, Jun. Dagang salamat. Hey, luwes mo asawa, Greg. Uy! John! Ay, tigay! Pauli ako sa mo. Ang salit ako sa mga Greg, ha? Yung mga itong sapang. Koy, dali ko. Tarawan ko rin suot sa kotasi, Koy. Dali. Tarawan. Oh, uy! Hala, dagang dugo yun eh. Dugo na sa asawa ni Greg. Hala, uy. Luspad na kayo asawa ni Greg, Koy. Grabe kay Luspad. Murag nahutang yun sa dugo. Hala, no? Ampot, malibre maghato. Tanaw na ko. Murag di ito masalbar. Di na matabang. Dr. Ramos. Ikasubol ako. Sorry. Pero, Doc, Kung ako patingali kining ospital, mangyo ko nimo. Pero igo lang kung nag-alagad sa binig ospital. kuan magun, Doktor. O kini ang palisiya ning ospital. Kung maglangan ka pa, daotan gyud may tabos mo asawa o anak. Pangitag pagi dong. Doktor. Kinabuhi sa mga asawa o imong anak ang nag-ungaw sa kamatayon. Sige na. Dr. Ramos, Nurse? nanang ginikanan sa naputlan sa MTL, Doc. Okay. Asam ko magitag kwarta ini? Asaman ko magitag di kwarta. Bay! Bay, Greg! Bay, Kita na kong suot sa tricycle, John. Dagang na dugo eh. O saan asawa ni mo? nahanlukot, tikoy. Matubas, Doktor. Paingon na sa pag-hemorrhage ang akong asawa tungkol sa dagang dugo nga nausik. Sa? Dito man ta siya sa banyo ba? Kalit lang misyagit. Pag doon ako, nagsirit-sirit yung dugo. Oh, nganong ko na? Karon magununtang buwan ng among ipaabot nga matao ang labing una na mo kanak. Matubas, Doktor, nga ang inunlan ko sa bata, mao'y nag-una. Uy! Oh, hindi ka na nilang kagwarta? Aron may parahan ng asawa ni mo? Di taon ko gusto may dautang mahitabo sa akong asawa o sa akong anak, Betikoy. Nagkinahanglan o dakong pundo ang ospital aron kaoperahan dayon ang akong asawa. Aparasa mo kung magitag kwarta, Betikoy. Sabi ni Babay, hospital ako magawa din ng gabi eh. Itong babae ba? Oh. Sulbadan nyo akong problema kaya operahan man siyang acute nga appendicitis. Piyuan ko down sa doktor, down payment, diri sa hospital. Oh. Pero akong kwarta. Bay, Greg, may bitabang ako. Nahibaw ko mutabang sa siya ni mo. Ha? Kisa ba siya, Betikoy? Kuyugan tika nga ito niya. Dali! Oh, mauna yung bay? Yes, bay. Ha, nindot kay bay sa CB Mansion. Tana! Imong higala, Tikoy? Di kay tanto, pero kailasan din mo. Ha? Tana ito na yun. Lingkod sa tadi ni bay. Ipaibaw na siya siyang maid. Likod. Kisa lagi siya, Tikoy. Nganong kailaman na ako siya? Kaila sabda ko. Ha? Oh, Oh, um, ano siya? Tikoy? Nabalik ka man lagi. Greg? siya ba imong gipasabot, Tikoy? Oh, bay, Greg. Kini, Mugawas ako, oh, Tikoy. bay, Greg. Mugawas ako. Hindi. Anong wa ka man magsulti na ako nga siya ba di ay? Greg? Bahalag mga matay ng tanan sa kubabilya. Dili og dili gid mahitabo nga mangayo og tabang aning tawana. Greg! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!